siya sa kalibutan sa teatro. Apan wadamha nga siya mamahimong kabahin sa GMA series nga Royal Blood. Siya si Atty. Bem Sabanal ug siya ang nagda sa papel nga Atty. Arona Santiago. Ang iyang propesyon, isip usa ka abugado o isip usa ka theater actress iyang nagamit sa mong series. Busa, mangayo kita kaniya og tips, kabahin sa acting, dinilang sa GMA Regional TV Live. Maayong buntag ug maupayhan aga, Atty. Bem, and welcome sa GMA Regional TV Live. Paki-greet ang atuang mga kapuso. Maayong buntag. Maayong buntag. Kaninyong tanan. Kanatong tanan. Atty. Bem, daghan ang nahigugma sa imong character nga gida sa Royal Blood. Can you share to us how did you get this role? So, I have a talent coordinator, si Ms. Zara. She's coordinating for talents for GMA. Dayon, kailan na dyan sa una pa, kay kanang before kong nag-law school, nag-unsa nako, nag-appear na ko sa TV before. It's really interesting kay ikaw mismo usa ka abogado. Unsay maingon nimo nga similarity nila ni Atty. Bem ug ni Atty. Arona sa tinuod nga kinabuhi? Siguro ang similarity dyan nila kay kanang komportable kay sila muyaw-yaw. Baga sila now, pareho silang bagag-now. And another thing, kay kuan pod, palaban kung kinahanglan, ana. So same na sila ana nga aspect. And then, same pod sila in the sense na ganahan pod sila fashion. You really have an interesting background, attorney. Gawa sa pagka-abogado, you also perform sa musical theater. Unsay kalahian karon sa on-TV acting and sa on-stage acting? Ang kalahian dyan syempre kay sa TV kay na chance nga you can make kanang changes mismay no, kanang ug na kay mga sayop ana, pwede na siya maunsa ni ma-correct, pero sa theater wa jud kay chance nga mo unsay tawag ini nga masayop ug masayop ka forever na jud na imong sayop. Let me remind you, magagawa nyo lang yon kapag nagtuloy-tuloy ang murder case against Napoy. At kapag napatunayan sa korte that it was really him who caused your father's death. So yeah, ay ala gyud na siya gyud. Attorney, what do you do to make your character more effective? Kay daghan gyud ang mada sa imong character sa Royal Blood. Ay kuan kanang for me kay familiar kay ko sa mga provisions, familiar kay ko murag at least kana nga part nga murag na kuan na siya kanang that's something that I don't have to think about anymore kay kung familiar ko kumbaga sa gipangyaw-yaw ni unsa ni Atty. Arona Santiago. And isip pa na po, kindly invite all our kapuso dinhi sa Central ug Eastern Visayas to watch Royal Blood. Yes, mga kapuso diha sa Central ug sa Eastern Visayas, padayon mo og tan-aw. Please continue watching Royal Blood on GMA TV and all other social media platforms. Daghang salamat, Attorney Arona Santiago, ug mobalik pa ang GMA Regional TV Live.